So ako lang ito bagay gabay. Smile, smile. So tanawalan nyo sa YouTube ang iyong kuhan. Okay. So atong iskutan kaning bahin sa kuhan. Itong kalag-kalag karon. Okay. Nganong kita magsaulog og kalag-kalag. Dayon kaya namatay kalag-kalag, una na itong sigutan karang purgatorio. Kaya uman magong sikta, ang mga tawag na mo na sikta, pero pwede po tawag na mga Kristiyanong relihiyon. Parang relic, pang puminahon. So, sila magsaulog o kalag-kalag. Wala po sila anang purgatorio. Pero kita na ata. Kung sa may atong basihan, kung sa may gisugo sa Ginoo, anong naama na siya. Natin purgatorio, muna itong pagturunan. Kaya kung idiretso tag-imperno, nga naning kamot ta pagsunod sa Diyos, nakasalalang tag-gamay, unfair na nato. Nga imperno ta. O nga, ang pagtulong simbahan, hindi na siya imperno. Kasam na siya ibutang, hindi man siya punis langit. Kaya di man kita kasunod sa langit kung doon natin gamay sala. So mo nga, ibutang na sa purgatorio. Kaya na may purgatorio, ang iskutan na po rin diha, mabasa ba sa Biblia. Kaya ang atong mga kawang mga relihiyon, ang Kristyanismo, mangita mo na siya sa Biblia. Kaya gilaan mo ko, kita mo na siya Bible alone. Kinahanglan mabasa. Muna ilaha. Pero, kung itong sesyon pagayo, kanus aman na imprint pa ang Biblia, 1456. So, pagsugod sa Kristyanismo, wala gid tayo mga daladala nga Biblia nga basa. Ang atong mga apostolos nagsangyaw, kaning New Testament, wala pa rin maprinta. Bulag-bulag mo nga libro ni Adto. Pero, kung dagi kayo bisa nga, kinahanglan basa sa Biblia, di, ato lang pong panuntan. Asa man basa sa Biblia nga na purgatorio. So na diri sa basahon na masabitan nato. There is Pedro. Pero kung magbasa mo ani o ka ng Biblia nga Latin, kaning Spanish Bible, doon nagigibutang ito purgatorio. Naman ko kopya na sa balay. Pwede mo ko kasabot ka ng mga eskwanggot ka na nila. Basta ito ay butang itong purgatorio. Pero dirita sa Binisaya, alam sa Ptarato, diri sa 1 Pedro, Kapitulo 3, versikulo, sugda nato sa 18. Kay si Kristo mismo namatay sa mga kasalaman tungkol sa atong mga sala, ang matarong aras mga di matarong. Aron pagdala ka nato nga sa Dios, ipatay sa ingon nga tao kapag gibanaw sa ingon nga espiritu. Og sa iyang espiritu anong kahimtang miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. So na espiritu nga nabilanggo. Anong bilanggoon man? Ang espiritu. So tawag na to ana, kadto sila motoy mga nasa purgatorio. So anong panahon na nagwali si Kristo dito? Kaya katong mga kalagad to, o pamatumawalay So na lugar nga ito ibutang, itong wala pa, mahalangit. So tawag na ito na purgatorio. So, ito itong ibasa karon. Pedro. 1 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 19. Dayon, kay Biblia man lagi, di na punta sa laing, nanay man na magkuha tag Biblia, magamit tag Biblia. Di na punta sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 26. Na napagingon dire. O timanay bilanggoon ka dito hangtod kabayran mo sa hingpit. So bayran sa hingpit ang atong salang nahimo. Og diri sa 1 Corinto Kapitulo 3, tinaw man yung giingon dire. Nagingon ang ingon, giingon.
Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsakatawo makita niya sa adlaw na kinibot ni Kristo. Kaya ang kalayo na itong adlaw magpadayag sa buhat sa tagsakatawo. Sulayan kini sa kalayo ug sutao ng iyang matuod nga kalidad. Then dire din siya. Apan maluwas siya sa maranga nakaikyas siya sa kalayo. Ngano nakikyas man sa kalayo? Tungod kay ang atong sala nga wala na ito minusuli, nabda nga namatay ta, itong bayran to na ito dito. Mag-antos ta sa purgatorio. Pag humanan ito mabayran to, ay hapatada doon sa langit. Kung kanus patam sayon. Basta ito ata dito. Kung natay sala, kadili na ito minusuli, nga namatay ta, dili tayo ato sa impyerno. Pero kung manikamot yun ta, nga ampo kanunay, simba, tawat sa lawas ni Kristo, pag-rosero ka daw, so na yung posibilidad, nga di ka matay, dito tas langit. Pero kung parang litman, musipyat yun, at least musangit ta sa purgatorio, di lang yun sa impyerno. Kaya impyerno, wala rin kayo paglaong dito. So munay, nata ng pagtulunan sa purgatorio. So doon na tayo mga basihan. Wala na tayo mo gamit o ka mga, lalo mga terminolohiya, kaysa kung nag-ingon, labi na katong Espanyol nga Bible to dito tong purgatorio nga ang butang gud pasabutan na nga ni kamatay nato kuno tay sala nga wala ta minulse unang ibutang dito. So munang natay pag-ampo anak niya. Umuto siya na ay purgatorio. Kung ka na may purgatorio, diri na punta sa kanang atong isaulog nga kalagkalan. Wala mo na salain. Kung di ta magsaulog ana unsa man unyay mahitabo unsa kasagbot ang sementeryo. Ang lay minister magpahina diha kay sagbot ang sementeryo. Kung wala ta nang adlaw, di wala magatiman diha. Sa mga limtan na siya. Asa man pud mabasa sa Biblia. Hindi ka buta ba dito kay napapoy responso. O, di ba? So, gamitin na po na ito ang Biblia. Sa Biblia, ang protestant kung gigamit ani kay sila may supak ani. So naani siya sa Numbers Kapitulo 5 versikulo 17. Ang diyon diha sa protestant pagkanang King James version, ang yun, and the priest shall take holy water. So na holy water nga di ingon da sa Biblia. Dayon diri sa Ezekiel, ato basahon Ezekiel 36, versikulo 25. Ezekiel 36, versikulo 25. Bubuan ko kamo limpyong tubig ug malimpyo kamo sa tanan ninyong kaugawan. Kaysa sa inyong pagka makadiyos-Diyos. So dunay tubig nga panglimpyo. Ang tawag na ito ini siya holy water. Then there is Numeros Kapitulo 28. Sumuni naa sa Biblia nga atong gisundan bahin na ng atong pagbindita. Numeros Kapitulo 28. Numero 8.
Kaudera. Numeros Kapitulo 8 versikulo 7. Gingon diri nga sabligi sila sa tubig nga iglilinis sa paghugas sa sala o babarbasa to katong pagkuha ni siya. So gingon diri sabligi sila sa tubig nga iglilinis sa paghugas sa sala. Sumuna natin pagsablig yun. Diri sa numero 19, 18 muna ibahin sa sementeryo. Numeros Kapitulo 19 versikulo 18. 19-18. So, isgutan dire, unya ang mga tao malimpyo na. So, taas-taas ng isgutan dire. Kung dire sa tumoy, gingon dire nga o sa lubong. So doon ay giskutan dire nga pag sablig o kanang holy water sa lubong. Na dire sa Numeros Kapitulo 19 versikulo 18 o sa lubong. So munang doon ay mga pagbindita. Sablig atong bindita ang sementeryo. So nagiskot ang atong ginanapon na sa Ebanghelyo sa Lucas na sila gihimo po na nila ni adto nga pagduaw sa sementeryo, manlimpyo sila. So man itong gibuhat karon. So manang na pagbindita, pagresponso. So nana diri sa numero Ezekiel sugod na sa ang sa sementeryo na sa Mateo, mga sa Mateo Kapitulo 23 versikulo 29, Lucas Kapitulo 11 versikulo 44. Then there sa Ezekiel itong bubuan og limpyong tubig tang holy water. O kanang pagkuha og kanang holy water gyud nga giyon sa Bible na nasa kuan kining Numeros Kapitulo 5 versikulo 17 ang magkuha gyud siya og holy water. Og dire sa Numeros Kapitulo 19 versikulo 18 og sa lubong, apil ang sa lubong. So munang dunay mga pagbindita nato sa panahon sa kalag-kalag. So munang naata ato nang sa ulog.